Hey guys! So, Kadayon lang, di man makita ko na. karon adlaw kay kuan gid kanang nahuman ako sa ako ang second dose ng vaccine. Finally. Ada ako kay. Mana Mawa siya. madao. So mo na siyang good news. Ang bad news kay na diagnose ko na ako'y mild nga anxiety. So katong first na ko nga dose kay katong naglisod ko ginhawa ba kay kuan dito siya di dito siya side effects. So panic attack dito siya kay ang kaning panic attack kay mo-occur siya nga predictable or unpredictable. So mato siya natabo sa kuha kay adto ko sa nagpa-check up og doctor last week about it. Kay na concern ko ba nga basin inig second dose mahitabo gyapon sa kuha gani nga magkalisod ko ginawa niya. Turns out nga mao gito siya na ako'y kuan nocturnal nga panic attack. So kanang nocturnal panic attack kay occur na siya inig kagabi kanang matug ka ba ya mo kahit di ka ginhawa. So the past 2 weeks mo na ako mga gipangbatik. So actually nana ko ni sa una pero mas ni-worsen karon nga pandemic ba. Kay pandemic. Less ang exercise, niya nara sa balay, niya ni tukar sa samot akong insomnia. So medyo uwaw siya kay kanang naakani ba niya. Sa una kay kanang na ako'y mga kailangan na panic attacks, anxiety or depression labi na ko igsuon. Naka-experience ani sa una, ya kay ba ko how it feels. Actually ako kay bawon sa feeling guys sa una kay di ko ka-relate ba ya karon ka-relate na ko nga ano siya. So akong bation kay feel ako nga di ko kaginhawa na feel ako mamatay ko kanang ana gani nga pangunahon na niya muot akong dughan niya magkurog ko mabugna akong kamot niya kaning anxiety or panic attack kay wala siya gipili regardless sa edad, regardless sa imong weight, kung fit ka or dili, basta mo core na siya or mahitabo na nimo kay naagi na siya niya. Sa ako nga case kay ang giingon sa ako kay tungod sa stress sa trigger ba kay the past months kay limited kay akong tug kay na insomnia niya daghang triggers ba. So mao siya nga ni accumulate hantod nga mao to siya ang trigger kanang akong likod kasi ko paluto dili ko uncomfortable kayo ba dili ko komportable sa likod niya murag ma-relieve ko kung akong ipaluto niya kanang kuan mukalit lang siya nga di ko kaginawa nga feel ako kanang di nagi ko makaginhawa niya mo take over ang ako ang utok ba hoy ginhawa kay wala ka nang ginhawa niya mao na nga mapanik niya mo kusog day mong heartbeat niya mura kag atakihon ba pero wala yun kay sakit sa kasing-kasing kuha na siya panic attack niya kung naka-feel mo nagtanaw mo niya na amoy nga na pasabta ko sa comments kay para makaibawasan ko sa inyong mga experience ba. So far sa ang gibuhat na ako kay nibalik ko sa akong exercise nga routine inom bitaw na balik ko walking which is nakatabang gid sa ako mag-walk every day for 1 hour buntag ug hapon niya sa kaon pod di ako patakag kaon sa una kay mukaon ko bisag gabi ba kanang before matuga ni kay patakalag kaon niya mo trigger ako ang acid reflux niya kato na dayon ko nocturnal nga panic attack. So siguro makaingon mo nga OA pero once maka-feel mo og panic attack or anxiety nga disorder kay di siya lalim. Pero ang good news is makuha na gina siya matreat. Sa ako nga case kay wala ko nagpa kuan og medication kay basin magsalig ko ba niya moto nga ako nga sa ako nga case kay kuan lang exercise change nga
ang lifestyle, ang pagkaon o kanaan, we'll see. Ganiha kay pagpabaksin ako kay ni murag asong ko kabalaka namugna akong kamot while pa doon pa ko suod sa building ba, pero thankfully wala raman na kuan na ako na nadara og smile ba. Yan nakagawas dayon ko na so far karon wala ko'y gibati gyud. Wala nagsakit akong arms, wala ko gilantan, wala lipong. So we'll see kung unsay kuan ini kaugma. So mao na siya hindi kita mag-uol kung actually guol siya kung naa kay kanang kabaw ka ba nga na panic attack kani panic attack ka yan na kay anxiety mo na siya nga bisag unsaon nimo tanawon ninyo ang tao nga uy lingaw man ni siya kana sila pakatawa or walay problema ba pero dili jud ka ingon gani dili ka kasulti ba nga okay gani siya kay sila katawa sila kuan walay problema pero kanang sa reality di kay naasay kana anxiety or panic attack so ano siya sa case ako di ko mauwaw kay I'm not alone labi na karon nga COVID since last year pag quarantine daghan ko naka-feel nga ingani ba kanang anxiety o panic attack pero again di mahadlok kay kuan lang gyud kanang di na jud ka maratol kung kuan na ba mukalit ang uban mo gud kay maratol ka ba kay para nako pag first nako nga vaccine kay nakaibaw na gay ko nga naa daw kunoy side effects nga maglisod ka ginhawa niya naka-feel ko ba ato nga naglisod ko ginhawa niya naratol ko na panic gisamot ko palpitate ang ako ang kuan pero actually panic attack we good kuno to dili to siya side effects so mo say first na pinakagrabe nga ako ang na-feel nga panic attack katong first na akong dose sa vaccine kay normally diri sa balay or sa kuan kay kanang magtrabaho ko niya mukalit lang nga di ko kaginhawa ba or kanagay makalimot ka ginhawa niya maratol ka niya mo to nga barog ra ko ginawag laom niya mag-walking kung maka-feel ko magawas ko mag-walk ko mga 2 minutes or mag-jumping jack niya mawala din siya niya sukad nga sige kung buhat na less na mas ni minus na nga ako ang experience nga maka-feel ko og kanang panic attack during matug ko kay sa una grabe sa gunson dili siya urom nga kanang matug ka unya mukalit lang kag bawo kay mura kag nalumos ba ya maghalhal na kag kalit ya feel nimo nga kunahon na ka na baka kay sakit sa dughan or kanang atakihon ba karon ka sa kasing-kasing pero wala man pag check up nako okay ang ako ang sa heart wala ray kanang high blood ba na actually ang makakosad sa high blood kay dili di ka ko sa high blood actually mo nang taas akong BP kay tungod sa ako ang anxiety pod lagi labi nag kuhaan kog BP mangulba na ko ba mag-assume na ko nga taas ni taas ang pitik sa akong heart yamo na nga taga BP taas gyud akong BP kay tungod anxious ko ba pero sa una wala ra na siya dili ra ko ka-feel na ambot ni kalit lang gid siya kay tungod sa stress lagi trigger ba daghan og trigger ang stress mo na siya nga once ma stress ka ko imutog mao na din na siya ang mahitabo anxiety ang effects sa imong physical pod sakit imong likod kanang diri nga feeling mo high blood ka kay imong liog sakit pero dili di ay kanang tungod lagi day sa stress ba so mao na niya tao na to kung ma-overcome na ko ang anxiety mild nga anxiety o panic attacks kung padayon lang ko sa ako ang daily nga routine exercises nga gibuhat ako sa una niya ato siya try to early di na ko mangapi og hapon o wala na ko niligalyo for 2 weeks so kung namoy panic attacks namoy anxiety disorder ay mo kabalaka kay dili ra ka mo nag-inusara niya di na siya makamatay
not unless kung kuan ka diha kanang feeling mo nga kanang mabot na ka sa point nga magikog-hikog na ka ba pero wala ay layo na kay na siya. So kuan lang yung diversion niya, exercise niya, change lifestyle niya. Kuan lang yung kag sakto nga tug kay mo ra gina maka-trigger sa anxiety o panic attacks kay kana yung stress. So mo na siya karon nga video niya, kita ta sa sunod. Thank you.